Sa 12 ka apostoles nga gipili ni Hesus gikan sa iyang daghang mga disipulo, nipili siya 12 kay mao gitoy iyang gitawag og die-hard followers. Pero naa pagi usa nga ginganlag Judas, nagbudhi niya. Iingna imong tupad. Ingna naay Judas sa inyo. Pangutan-a ba, ingna naay Judas? Nakasuway na mo og naay Judas sa imong kinabuhi? Na? Oh, ako nakasuway na sad ko. Nya usahay sad nahimo sad kong Judas. Mao na nga importante kaayo ang pagsabot nato nga dili di ay tanan nga atong gitan-aw nga murag die hard nato, die hard gyud sa tinud-anay. Kay bisan gani si Pedro, si Simon Pedro niingon, "Ginoo, andam man ko magpakamatay nimo." Ah, si Jesus nga nasayod na daan sa kasing-kasing, giingnan las Pedro na andam ka magpakamatay, di pa gani mo tuktugaok ang manok karong gabhiona, imo na kong ilimod og katulo. Nasubo si Jesus, pero dili siya mo give up. So kinsa man gyud tinuod nga die hard? Ang mga apostoles ngadto ni Kristo o si Kristo ngadto sa mga apostoles? Kinsa man gyud tinuod nga die hard? Parishioners ngadto sa pari o pari ngadto sa parishioners? Nagalibog na. Kinsa man gyud tinuod nga die hard? Mga Kristiyanos o Katoliko o si Jesus ngadto sa mga Kristiyanos o Katoliko? So ang tinuod nga die hard lover nato mao gyud si Jesus. Kita paling-paling ra gyud. Mao bitaw na nga mokatawar ako na ay mo comment nako kanis Father Siano, member manis DDS. Ang meaning kuno anang DDS kay lain-lain man nag-meaning, pero ang akong pagsabot ato murag giingnan ko nga die hard Duterte supporter. DDS, die hard Duterte supporter. Lingya imong tupad, ingna mo na tan-aw ni mong Father Siano. Ingna ko no, ingna. Father Siano, DDS na, die hard Duterte supporter. Ako nang i-declare karon ha, kay maabot man gini sa social media, i-declare ko gyud ni dili ko DDS, dili ko die hard Duterte supporter. Oh. Usbon ako ha, dili ko die hard Duterte supporter. Doon ako'y tulo ka die hard ko. Tulo ra gyud ka buok nga die hard ko. Pwede ko niyo tawgon og DJS. DJS. Bisag dili ko takos, pero ako nang isulti. DJS. Die hard Jesus supporter. Mao na naningkamot gyud ko nga ang tanang gisulti ni Jesus diha sa Bible nga akong nakat-unan, ako gyung paningkamutan og sangyaw og puyo. Mao na magsige kog ingon, ayaw mo pangulor sa inyong buhok, ayaw mo pangulor anang inyong naong, kanang inyong mga kilay, ayaw kiskisi, ayaw mo patato, ayaw mo pagpalaygit, ayaw mo pag-abortion, ayaw mo pag-pills, ayaw mo pag-kondom, ayaw mo pag kaning premarital sex, ayaw mo pagpuyo-puyo, ayaw mo pag same-sex union, kay kining tanan pulos gini gidili ni Jesus. Bisag masuko pa mo nako, bisan pag inyo pa kong ingnon din ako mopalit ni mog slot, I don't care because I am DJS. Oh. Hindi. Klarohon ko na ha, di ko DDS, DJS ko. Mao na'y una. Tawga ko ninyo DJS bisag di ko takos. Ka makak man lagi ka, pader. Oh. San Pedro bitaw, DJS man sad to, namakak man sad. Pero ningkamot gyud ko. Di ko parehang Judas nga maghikog tungod lang kay nakasa. Kay nakahibaw sad ko nga si Jesus, pinangga kay niya ang mga makasasala. Pinangga kay niyang makasasala. Lingi ah, imong tupad. Ing naklaro man kayo, pinangga ka ni Jesus. Ingna. Naklaro kayo eh, pinangga ka ni Jesus. Ngano man, kay makasasala ka. Ningon ko si Jesus, "I came for sinners, not for the righteous." Nganong mabalaka man kog makasa ko tungod sa akong kahuyang? Total, wa man mausab ang akong pagka-diehard ni Jesus. Kay ningon man sa si Jesus nga basuli ang inyong mga sala. Kay andam ko pagpasaylo nimo 70 times 7. Nya pasaylo asa nang nakasa. Mao na ako, wa sa juy nakasa nako nga akong gidumtan. I am very, very clear sa akong conscience. Wa gyud ko'y taong gidumtan bisan pa kanang gasigig dumot nako, kanang gasigig daot nako, bisag nakadawat og kaayuhan. Mudaot lang gyapon. Di jud ko magdumot ana. Ngano man, I am DJS bisan dili takos. Second, pwede ko niyong tawgon og DPS. DPS. Unsa man ang DPS? Die Hard Poor Supporter. Mao nang tanan akong gibuhat gikan pas pag-eskwela nako, high school nga college, hangtod karon, ang ako jung gipaningkamutan nga makatabang kos mga kabos in my own little way. Kaning atong mga slots, kining akong pagpakauwaw, siging pangayo, siging pangayo, para nis mga kabos, pagtukod og mga balay, hatag og mga bugas, hasta ning atong income sa social media, na sa tay income sa YouTube nga klaro-klaro, lamyon ranis mga kabos nga nagsigig pangayo nato dinhi, gasunod-sunod nato. Di jud ko pulan ana. Mismo ako, wa na ko'y ako. Basta naa lang gyud ko'y ikahatag sa mga kabos. Dili ko gara-gara hanga naa jud ko'y daghang ikahatag. Napay ni komedya nako diri sa Luyo, "Pader, dato na kay kakaron." Purting dato ah. Dato sa huna-huna. Ngano man, sige gyud hatag. Ilhan man ani mong dato kay kusog kay na manghatag. Ang dato nga tinuod, kusog ang manghatag. Kanang tao nga way kwarta, daw man na. Daw. Gilingay mong tupad, ina, dato ka. Na dato ka? Oh, ana. Ay, ay lang sumpay. Kay ako, dato man jud ko sa kwarta. Tinudanay, dato ko sa kwarta. Ngano man, nahigugma man ko sa mga kabos. Una, sugod pa kog high school, specifically 1984, second year, adi de, oh, college de, sugod college, 1984, second year college ko ato, na nakoy huna-huna unsaon pag, unsay mabuhat nako para sa mga kabos didto sa among bukid sa Kahugan. Gatukod kog youth organization. Magtampo-tampo mig piso ang buwan. Pero ako mutampo jud kog 20 pesos, labing menos average. Kay para makatabang ko sa mga kabos. Og nakatabang gid mi hinay-hinay. Hangtod ni graduate kog college, trabaho nako diha sa Land Bank. Mao to'y akong regular nga trabaho sa Land Bank. Dili na ko muhatag og piso-piso, gatos-gatos na. 8 years, mao na akong gibuhat. Pero among balay, di ka kakita dito og dinato, wa mi sopa, wa mi lamisang tarong, wa mi mga platong tarong, wa gay mi anang mga unsay nga na kanang luto-luto nga kanang imo lang anaon musiga dayon. Wa mi ana, wa mi TV. Wa. Wa gani mi klarong jealousy, higda la salog, sa habol og sako. Mao na akong gibuhat hangtod ni resign ko sa Land Bank, nisod ko sa seminaryo. Sige lang gyapong tabang hangtod na pari ko, dili na piso-piso, dili na hundred-hundred ang akong gitunol sa mga kabos, thousand-thousand na. Hangtod karong napari ko, napay usahay, mamilyon-milyon pa. Dato kayo. Purting dato ah. Pero wa ko'y bisan 1 peso nga gibilin sa akong bulsa nga akong claimon nga ako ni, nga di ko ni ihatag kay ako gyud ni. Usa ra gyud akong gitipigan nga moingon kong ako ni, ang ako ra gyung pagkapari. Pero ang income sa pari, ato na, inyo na. Aw, di mo motuo, bahala mo diya. Mo na, basta mo na ako. So tawag ko niyog DJS, DPS, pwede sa kunyog tawgon og DFS. DFS. Unsa man? Die Hard Filipino Supporter. Filipino supporter. Mo na kon magbunyag ko, mo koreksyon jud ko anang mga ngan sa bunyagan nga pulos na gyud in English ang mga ngan. Mga di na kaayo masabtan, dili na Filipino ang mga ngan. Masuya man gud ko, maminaw kos ngan sa mga Japanese, Japanese may ilang mga ngan. Adto kas Chinese, Chinese man ilang ngan. Adto kag American, American ilang ngan. Adto kag German, Germany sa German sa ilang ngan. French, France, French sa ilang ngan. Dinhis Pilipinas, piyanga kay mga ilong stateside kay mga ngan. Mura bag para nako kanang paghatag og ngan nga dili na Filipino ang sound, para nako nahimo natang anti-Filipino. Sayang ang atong ingon ang mag sa to kanatong ang mamatay ng dahil sa'yo, hilas nimo. Mo nang dili sa kong ganahan kaayo anang magsigi og abroad, abroad. Ang hunahuna maka-abroad kay anhi tas Pilipinas mga matay ta dinhis gutom, may ginang abroad. Sorry pa nga sa mga OFW ha. Sorry kay ninyo, pero di ko ganahan ana. Kung ang inyo yung gitan-aw nga kaluwasan makuha nato gikan sa abroad. Why? Ang atong nasod dili makaluwas, naay daghang malita nga kwarta, purting kwarta. Naatay trillions. Naatay trillions nga income kada tuig. Ug ato lang unta ning gamiton para sa mga Filipinos madato ta. Doon na lang tay mga leaders nga dili diehard Filipino supporters. Mga kawatan, giunay tag kawat, giunay tag daog-daog, giunay og lata ang atong nasod. Sige. Muna ako. Muna mo comment ko, nganong gibutang man dito si former President Rodrigo Duterte didto sa Dahig. Nawaman gani siya kaso dinhi sa ato korte. Ang atong korte dinhi functional man, ngano magsalig man ta ng foreign courts? Nga niya man tay Filipino courts. I am a diehard Filipino supporter. Di ko foreign supporter. Kamong nagsigig ingon nga ako Duterte ko, dili, naluoy lang ko aning tiguang natong former president bag-o pang nag-birthday sa iyang 81st birthday na piniriso lang yapon why kaso? Klaro? Di ta maluoy ana. Kusog kita maingon unaha ang senior citizen, unaha ang senior citizen, unahag linya ang senior citizen, ayaw lisod-lisura ang senior citizen, mulabang sa kalsada, tagaig yung chance ang senior citizen. Tuloy senior citizen ay layo kay sa pamilya, deprive of family, deprive of property, deprive of liberty. Why kaso former president nato dinhi, di ta maluoy ana, fellow Filipino. Mao pa na nagpalubong ni atong ato sang fellow Filipino nga dugay kay wa malubong, former President Marcos Sr., mao na nagpa-increase sa sweldo sa mga government employees nga hapit na times 2, times 3 ang inyong mga sweldo, mao na nagpa-increase sa number of years sa lisensya, mao na nag-build, build, build, mao na nisagang nato ni atong COVID-19, mao na nibuntog sa mga NPA, mao na nagpa-lower sa atong mga drugas, nagpa-drawer sa atong mga insurgency. Bahala nagsad-an siya. O sige, butang na to, sad-an siya. Pabulika diri, i-convict nato, prisoho nato kung sad-an siya. Pero dinhi sa ato kay pro-Filipino man ta, nindot mga atong korte na atay Supreme Court, dapat ay Appellate Court, dapat ay mga lower courts, daghan kay na. Ngilngig kay nga mga lawyers dinhi. Hindi, nganli ko niyog DDS, i-deny gina nako. Nganli ko niyog DPS, okay. Die hard poor supporter. Sige, dili ko takos ana. Nganli ko DFS, die hard Filipino supporter, okay ko ana. Nganli ko og DJS. Muna si Jesus, die hard poor supporter. Og sa iyang pagtabang sa mga kabos, ikalagutan siya sa mga dato nga mga Hudiyo, mga Parisiyo og mga pari, mga pari. Mo'y nagpatay ni Jesus. Kay dili sila die hard God supporter. Die hard sila sa ilang pride. Nga sila gihawd, sila gi masunod. Nya kay wa man mosunod si Jesus, kay ang mga kabos may iyang gisunod, gipatay siya. Si Jesus, die hard sinner supporter. Ang mga makasasala iyang pasayloon. Naglagot ang mga Parisiyo o ang mga leader sa katilingban sa mga Hudiyo nga mga pari tungod sa iyang pagpasaylo sa mga makasasala. Apil na tong adulterous woman, apil na tong tuang mga sanlahon. Naglagot sila. Pero si Kristo wa gyud magpapaling-paling. Kung dili na ta ma-die hard Jesus supporter, mawa sad ang tanan nga gugma nato sa Pilipinas, sa atong kapwa Filipino og sa atong kapwa makasasala. Ngunang moingon ta diri sa atong tubag sa Salmo, awiton ko ang imong kaluwasan. Kanus-a mo abot ang kaluwasan sa Pilipinas kung mahimo tang DFS, Die Hard Filipino Supporters. Dili DDS. Sige, kinsa man sa ron kuno be ang nagpakita nga DFS gyud, Die Hard Filipino Supporters, Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay nalamog tubag. Pamalandong, tinarungag pamalandong. Kinsay nagbuhat og mga buhat nga nakatabang sa mga Pilipinos, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ay nalamog tubag. With your open heart and open mind and open eyes, look around. Remember, analyze, kinsa gyud aning grupuha, Marcos Group, Duterte's Group, or Pinklawans Group, ang dunay DFS nga kasing-kasing. Punan pa natog DPS kay porti mang daghanang pobre nato, die hard pobre supporter DPS. O kinsa Manila? Kanay mong tupad, lingia. Ingna, unsa man ka? DPS ka, DDS o DFS? Ingna.